Ang madaugon nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Lucas Kapitulo 19 versikulo 28-40. Pagkahuman niya og salti ni adto, mipadayon sila ni Jesus sa pagpanglakaw padulong sa Jerusalem. Sa nagkaduol na sila sa mga baryo sa Betfage ug Betania, nga anaa sa bukid nga gitawag og bukid sa mga olibo, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga sumusunod. Mingon siya kanila, pag-una kamo didto sa sunod nga baryo. Pagsulod ninyo, may makita kamo nga nating asno nga gihigot. Wala pa gayod kini kasaki. Hubari ninyo og dad adinhi. Kon may mangutana kon inyo kon nga nung ginahubaran ninyo ang asno, tubagan ninyo nga kinahanglanan kini sa Ginoo. Busa milakaw silang duha, ug ang gisulti ni Jesus kanila natuman gayod. Sa dihang gihubaran nila ang nating asno gipangutana sila sa tag-iya, nga nung gihubaran ninyo kana. Mitubag sila, gikinahanglan kini sa Ginoo. Gidala dayon nila kini ngadto kang Jesus. Pag-abot didto, gihapinan nila ang asno sa ilang mga kupo ug gipasakay si Jesus. Samtang nagsakay siya padulong sa Jerusalem gibuklad sa mga tawo ang ilang mga kupo didto sa dalan nga iyang agian aron sa pagpasidungog kanya. Ug sa paglagsong na niya gikan sa bukid sa mga olibo, nalipay ang iyang mga sumusunod ug misinggit sa pagdayeg sa Dios tungod sa ilang nakita nga mga milagro. Mingon sila, gipanalanginan sa Ginoo ang hari nga iyang gipadala. Karon may kalinaw na gikan sa Dios. Dayigan ta ang Dios. Didto sa panun, may mga Pariseyo nga mingon, magtutudlo, pahiluma ang imong mga sumusunod. Mingon si Jesus kanila, sa pagkatinuod. Kon muhilam sila, ang mga bato mao ang musinggit sa mga pagdayeg.